ang gipusil ni. Boss, o si status? Status daw. Status. Hoy, dapat mo palayo mo. So mga ang kanimo og kuan. Sa tubag viewers sa Health TV Cebu maayong gabi. Kinahigala Benji Telisik. Usa ka shooting incident diri mismo sa may sitio Laguna 2. Barangay Cogon Pardo, Lingatog, Dakbayan sa Subo. Ang girespondihan karon sa mga sakop sa Pardo Police Station, Station 11 og ambulance na medical personnel ngunot na kani mao nga insidente sa pagmamusil. Nasaran nga kani mao nga biktima dito ni sa unahang gibahin. Unya gidadiri kay dalon ni sa ospital. Unya sa pag-check karon medyo ang kani mao ang biktima ato pag ginapaabot ang pag-check karon sa mga medical personnel sa MU kung sa status sa biktima mga bay, no? So ang kining biktima si John Lester Bernales, manapanas mga 20 anyos, mga igala. Ataw ta kasyon lang dire kay samo kayo. Doon pa dito sa kuan sa Cordota be kay samo kayo. Kana. Boss, status. So, probably. Gawas mo diha sir. Gibot na kani pulis line mga igala mga bay. Kining mao nga dapit. Actually dili di mao hitabuan na, dili di mao ang crime scene. Gidamo ko limang biktima. Si John Lester Bernales. Unya. Kay dalaw tan sa hospital mga bay. Apan hitaburon dito na baho dito nga unahan dito repita ang situation sa kaning crime scene mga igala. Exclusive ta sa Health TV Cebu, no? Ang atong nga pag view o kapag live karon mga igala kayo nahitabong shooting incident, no? Diri sa may Sitio Laguna 2, Barangay Cogon Pardo ning atong Dakbayan sa Subo mga igala. Now, ato sa taon kung sa status karon sa biktima. Papatumatingog ang kuan ang mga personnel sa ambio mga igala. Kung sa status ning giposilo nga si John Lester mga igala. Okay. Ako na motor. Paigala ko. So money. Niya sa sud sa crime scene mga igala mga bay. No, atong balik ko na nga kining atong gitubag karon usa ni ka shooting incident. Sa katong mga wa pa naka-view o bago naka-open sa Health TV Cebu mayong gabi kayo tanan. Kinahigala Benji Telisik, no? Atong balikon nga usa ka shooting incident diri mismo sa mga sitio Laguna 2, Barangay Cogon Pardo, lingatong Dakbayan sa Subo. Ang gitubag karon sa mga personnel sa Pardo Police Station. Inguman ang mga personnel sa ambulance nunot na kani usa ka pagbamusil mga igala. Diri sa may sitio Laguna 2, Barangay Cogon Pardo. Now, so mao ni, no, mga igala kani maong biktima batan pa siya sa tulig ko ang impormasyon, no? Uway trabaho ang kini maong biktima nga si John Lester Bernales 21 anyos. So ni no pulse, not okay, no pulse. No pulse, no breathing. Papasabot niya na nga wa na maginawa, wa na pulso. But tantamount to duol about mga bay, no? Sa kaning kwan kaning 00 by the size mo na siya, no? Okay, may gabi kang by Magdalino
Manis asa dilipit by Benz. Diri sa may sitio Laguna 2, Barangay Kugon Pardo mga igala. Exclusive ang Help TV Cebu, no, naka-cover, no, ni matungura mga bay. Benji talisik lang sa Help TV. Sa kato mga wa pa pay, naka-like o subscribe sa Help TV Cebu, paki-like o paki-notificate para ma-aware ka mo sa mga naguna mga balita mga igala sa Help TV Cebu, sa mga naguna nga mga panghitabo sa Dakbayan sa Sugbo, Santa Visayas o nagkadaang mga kalusuran sa probinsya Sugbo mga bay, no. Si Bay RB the driver, Kurt Kyle Nunez ay ang shout out. Si Bay Chris Joseph Lasay, habi amahan sa inyo manidapit sa hamato pa niya. Si Bay Praise Carl Dinoy, no. Actually nagkuanta naglakaw kadiot pod. Atong balik ko sa mga bagwala pa lang nag-view karong gabi na sa page, no, sa Help TV Cebu. Atong balik ko na ang inyong nakita karon, ang inyong gisunod karon nga gi-view karon nga insidente, shooting incident nya kamo nagtan-aw sa Help TV Cebu mga bay. Paki-like o paki-notificate lang para ma-aware ka mo sa mga nagkadiya nga mga balita nga atong respondihan. Kini yung nakita karon o sa lalaki nga naglingkod sa e-bike. O niya, actually, ang crime scene dito sa unahan na ni, susulunod nga bahin, mga, nasa sa mga 20 katikang, at 25 katikang, dito yun ang crime scene mga higala, mga bay. O niya, gidani dito kay danon ta sa hospital. But unfortunately, pag-responde karon sa mga personnel sa ambulance or medical personnel, 0-0 vital signs na. O kaning no pulse, no breath, no? Ang kaning mga biktima nga si John, kaning Bernales. So to John Lester Bernales mga igala. So mo ni nakasuot siya short pant, no, mga igala mga bay. O niya naka sleeveless. Gitabo na lang uwan ni kay di mo gusto ang yang entrance exit 1 base sa kaning gingon sa ato mga ambu o mga medical personnel nga mitubag karon nya na po dili ang ato mga personnel sa Pardo Police Station mga igala. Now tanaw ni sa taon ni sa daga ni kay kun ang mga personnel sa scene of crime operatives Kusoko mo tubag pa ba nining maong insidente nga gikuha naman sa crime scene mga bay. Semua ni